Ojo na kanindot ning atong gipakaon karon sa atong mga manok guys, kay ang epekto jud niya 100% jud nga maayo jud kayo. Kay ato yung naobserbahan kay kini ganing itlog sa atong mga manok karon diferensya ra gyud kani adto, kay sa una tagyutay ra gyud ang maitlog sa atuang mga manok, dili kita makapabuylo jug pa itlog kanila nya kini nga atong giilis karong pagkaon nindot siya kayo kay ang manok nato tambok kayo nya ambi ninyo ang atong usa ka manok naga ni mo itlogan ni ikaduha sa usa ka adlaw buntag hapon ang uban natong manok, pero kinirang uban nga tambok kayo dili sila tanan nga mo itlog jud sila tagura ka bisis sa kadlaw. Kining nadyoy manok nato nga nag-itlog nato og tagura siya guys tungod sa iyang sobra katambok, kay kining mga pagkauna siyang atong gi-change feeding karon mao jud kini makapa daggan sa itlog sa atong mga manok, kay ang atong mga himungaan tambok man jud kayo mao nga mohatag pud sila maayo yung mga itlog. Og kini silang mga pagkauna pod mao gi pakaon dito sa mga manukan sa may mga poultry, mao ni sila gipanggamit nga liing mas kini siya para pa itlog ra jud kini, kay kini gang mga pagkauna dili na gani ni still nga mogamit kita og mga laki para pagpaitlog niini. Kinirang mga pagkaon mo magdala og pagpaitlog kanila guys, kay pwede raman ang wala ay laki, pero ang laki importante ra kana siya kung maggamit lang pa similya kanila, kay sa mga kung ikaw magpapiso ka nya imo rang ipa incubate, kay kining mga manok dili man kini sila mulumlum silang kaugalingon mao nga imong ipa incubate ra jud sila nya kung wala sila laki nga atong pabayon kanila dili pud mahimo, kay wala sila similya wala na sila piso, itlog ra jud ang mahimo niya na pare na siya sa mga white leghorn nga kung wala mga laki nga mga gipanggamit mao na siya nga pure jud siya itlog ra jud pagpaitlog ra jud kining mga pagkauna nga atong gihatag ni kanila, dili ni sila kinanglan nga makahatag pug similya ngao nga kinahanglan jud na jud kitay laki, kay kung magamit kita kung panglitan kita magpapusa kita bag-on nga pong breeding nga mga piso kinahanglan jud nga nay similya nato nga pinagigikan pud sa laki, kay dili ta makapiso kung wala siya ay laki, kay mao lagi nga puro raman itlog ang mugawas niining mga pagkauna ug wala sila mga similya mao na siya inungdan nga kinahanglan pud nga na jud tay laki bisag jud tay ra siya guys.